Tinuod to, Nanoy, nga ang mga gagmay goo daling mamatay? Tinuod na, Goliath. Pero ang mga gagmay goo, daling makasud sa langit. Ha? Ano, dali man makasud sa langit ang mga gagmay goo? Kay kanang agianan sa langit, gamay kay naglungag. Mao nang daling makasud ang mga gagmay goo. Ah, mga-apply unta kog barbero, ma'am. Ala, sorry, bayot lang nga among gidawat din eh. Daan ko palagi. Ano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Pre, unsaon nimo pagkahibalo nga naa na ka diri sa Pilipinas? Ah, kuan, pre. Ah, tag 5 ang ihi, tag 15 ang libang. Ah, grabe po danoy, kamahal. Tag-10 ra man ang libang, pre. Pre, tag 10. Kung ikaw malibang, dili ka mangihi. Gulat! Gulat! Bad! Bilib jud kay ko nimo. Nga naman ay ha? Game ka gid kayo. O say game. Game good, gimuta. Gulat, unsa may mahitabo? Nga naman ay. Kung bang dinhi, unya gira dito. Bang dinhi gira dito. Aw gubat. Adili. Kung bang dinhi, unya gira dito. Bang gira. Misis, kinahanglan gyud simintuhon ang tiil sa imong anak. Pinakakasako ang kinahanglanon, Dok. Mama, pagkaulo raman ka oy, sa gulan pa man nagbalas. Kining iuli lang nako ni akong asawa nga buktat. Oh, ngano man? Kagahapon pa lang ganyan magikasal. Mao lagi na problema pa. Pag mo na mo gahapon, pwerte mang tuwang-tuwang oy. Gidagat ko. Magtiayon, nagpa-check up sa doktor. Maayong buntag, Dok. Maayong buntag usab. Ako untang ipa-check up ni akong asawa, Dok, kay nidako man ang tiyan. Di ka ni siya buros. Ah, kadyot lang kay hilingon ko. Ginhawag lalo, misis. Yun na pa. Uy, murag hangin maning sulod sa tiyan sa imong asawa, mister. Ha? Hangin? Oy, unsa gyud pagtuo nimo ning ako, Dok? Bomba? Diba? Nganong gihilabtan man nimo nga akong pagkababae? Wa man di ka maluoy nako. Naluoy man ko namo sa Kung naluoy ka pa, nganing imo magibuong nga akong pagkababae. Gihatag na ko nimo sa usa ka putli sa altar sa simbahan. Gisurvey man ko ng kundaan kon virgin pa magyud ka. Mao ba kun mao ka na? Diba? Sabiha ko ko sabi. Adlaw, Dak. Ah, yes, say ato. Ipaibot ako ni akong ipon, Dak. Uy, kaligon pa nimo ngipon. Pahurot ko ng ipon, doktor. Pailisan akong ipos kanding. Uy, anong ngipon man sa kanding imong ili? Mahal kayong bugas, doktor. Para sagbot na lang akong kanon.